Excuse me po, hindi po COVID yun. TV lang po. Hinay. Dito na po. Hi! Welcome to my vlog. Kami dire, nagkakuan kami dire, chill-chill lang. Nagmasa mi para dire sa among pandire sa bukid. Nagimo mi og baboyan. Nalen Piggery. Dura ang mga sekretary dito sa Kamaling. Mo ni say security sa tinago. Ato na po dun. Kita na sa YouTube na. Gwapo yung mga bata. Oh, pala na gamasa naman oh. Yun. Ano dito magabas yun? Sila record? Si Boboy may kuha na og kamera kay gwapo. Nagkan mo comment na. Tika ni, gwapo ko yung mata ano ba? Iya iya. Ilan bultan. Malam tayo to. Ngara. Boom! Ari man pud ako kung YouTube. Anong balid o. Video na si Boboy ya kay. Ang kita berkana ba? Ikaw iya, Brene. Hoy! Ano na berkana ko. Pong! Noon sa mga artistahang maulaw magbidyohan.
Ah, Mas alagay pungkol. lugar kayo. Uli, ano nag-text mo ka? Dito to. To, to dua, tumboy. Ito kung tumboy. Laki isa na. Ingibog lagi pero dili hingon. Muni sa ingibog nga dili hingon. Kaistorya pa. Mo gasto og baye. Ato ulog-ulogan na kay hibog dili hingon. May YouTube channel lang una boy. Delivery. Ala lambi ang pag-video mo to. Balik. Sundan yung video na si Buboy ah. Ay. Kapong yung tao, no? May iba yung sikat ni mata. Tungod ani daghang tag subscriber. Wow, Ricardo. Dalisay ba? Oo. Huwag yun. Himo aning Nagwapo, di mo. mayroon ba ni mo Tagalog? Di na ka kamo mo Tagalog? Kumaloy. So una kamo man kano? Bro. Matanong mo na, anong pangalan mo? Ako si Boy. Sakto na Boy. Randet. Hinay na lang. Dandaan lang kasi mga kan ng pamo. Ay. Ano? Na. Gilit balit kay. Ano siya? Padala na. Ano? Awa. Maayo to maaway ang manok boy. Ha? May to maaway ang manok. Ano man? Eh, ito ba pulang naon ni mo alam kay ka-vlog man ta? Oh, istorya ba? Vlog gana pa alam mo. Kama mag-vlog. May mara. Ay pa mag-online mo to. Yan ka na. Hey, welcome to my YouTube channel. Ito ga to. First like. Prince Lark, ganarn. At natutong ko eh. Ang una natin gagawin, Hala. puputulin natin to. Tapos idudugtong natin yung maliit na tubo, ganito. Papasok ng dahan-dahan hanggang may sisigaw. Ganon. Viral tala ba? At ay nga na pag Tagalog boy. Ay kay puok ka. Di ko ano. Think allowance kamay. Saka natin lalagyan ng pampadulas. Ito, pampadulas. Ganyan. Oh, kita nyo yan? Okay ah. Masarap yan. Tapos pasok natin dito sa may sulok. Saan?
Yan, nadali ko rin. Tapos, sunod na. Kunti no, te? Ito meron, no? Ayan, no? Ay. Ano ito, hindi mo doon area? Yan na, hawakan mo, boy. Okay ra. Hawakan mo, boy. Tapos ito, dugtong natin to. Ayo. Bakit may tubo dito? Deliver kay Boboy. Boboy for sure. Nahilo mo lang agama yan. Ubusan. Baka minta na, basta na nga na magtaw-taw na ng kuhan, mag-istorya mo na ako Tagalog eh. Ito lang, sulit lang. Nag-uumpisa pa lang. I-explain ba? I-explain. Kaya ako to ginagawa para humawak yung didikit sa kulay blue. Yung letter T na ginamit natin doon sa unang ginawa natin. Diba? Tandaan nyo yan. Unang tip ha. Yun. Ganon. Ano, isakto. Ay. Kunti lang ilagay. Huwag nyo dami yan. Para hindi... Ganyan. Tapos, sumaling ganyan. Yan. Medyo maluwag pa siya. Nahuso. Sayop, yes! Hindi pa siya matigas. Ay, hindi pa siya tumigas. Kaya natanggal. Wiri, boy. Awiti ana ba dot ha kaya kung biro na to kilo. Check, perfume niya mo ba? Say, Perfume. perfume? Oh. Naman, humat kayo. Ha? Axe ay. Ay, sama! Yeah. Yung tulo. Buta yung allowance lagi. Para, Ayun, itong sakto ra kaya siya ba? Umare. Di pa rin sa tuluag. di kay magkuhan pa man na, mag-finishing pa man na dito. Lagi. Ito na po. Ayo, sa isawa. Ayo, kulit putla to. Arga siya palupong. Buta yung allowance gamay. Sige, ito. Kaya naglabay siminto. Buya ni Mak. Yan na, pagaya sa... Tong tagay dun. Air to solvent daw po. Pulgar ba ng kamot? Kuya, wa sa tubig ay kaya na ikon ba siya, no? Balong sakit sa ilong. Simutang yan. Ganun ang lagay niya. Sumangil lang nga. Ano nga? Sige, pagtagalog. Explain. Explain lang ngayon, mama. Kaya aron na sa viewers. Viewers. Haba mo. So, ito kilip. Ano, ipasapla ka? Saan? Dito sa ibabaw o sa Pantak mo dyan. ibabaw? Nahugaw na. Okay, plaster. Baling. Asa bit ali? Kaya sa ubos.
Hugaw na. Mahugaw na nung nag-apil. Yan na, tapoy sana. Naiunas oh. Oh, kana una sila. Ay, pag Pugin na, pugin. Gina butang allowance para di maglisod ini kuan. Magtuman man. Inana, manggut akong gibuhat dito. Wa man to. Okay. Awit ito, awit ito. Kobe. Awit ito. Kaya ro di mulyo. Oke, pugong. Pugong ha? Butan lang sa latog tinitan. Kaya ro. Hindi ko magahe. adto ra dili te. Ayag kaya. Hindi po. Basa ko mare. Kau balik mana makuha menggunakan yang udah. Gahit na niya ni John. Kau alam maibot ang mura. Imbat yung tusukan ko yung tila. So kagad Kita na res video. ang Montel. bala ka na. Dagam muna mo ka na kag viewers nagkuyawat buta aday kidag kami kahit sinyalan. Wari sa to. Kay gapugong ko re. Sa? Kani ko mo yung usap. Ano sa'yo mag-ingon? Yes papang. Idol lang ang solvent na eh. Siyo po. Son? Siyo po. Manda mati. Yeah. Kada otro ba na? Lagyan mo to. Otro bonta. Ko na nalagay dito. Gamay ra. Mahurot. Hindi mo solvent ng tubig. Pantak ka rin. Plaster ha, muna na. Ha? Ay isa. Hindi ka na. Hindi dot yun. Sumara. Kwing kwing. Mari kita. Kain mo eh. Ganyan yung tani Mac. Ano mo pag Spider-Man ani? May trabaho. Kayo nang bahala dyan. Ha? Kayo nang bahala dyan. Kasi dalawang balas na yan eh. Kalahating saminto. Makaya na ni mo yan. Kaya mo to! Pahit-pahit. Iyan yan sa akin. Isang laksan, tapos ang laban. Pure mana kayo mo Tagalog? Dali, boy! May malaki mo Tagalog nga si Boy for short. Mura magsipakyaw. Tapos ang laban. May angay yun ay boxing kuan niya. Mo kuan, boxing hero. Huwag mo nang ubusin ha. Kalahati lang. Kasabot baka pa na. Terus lo? Nggih. Laksana judut. Brahman. Besar lah dia. Dito butang po to dito mak. Ha? Dito saya butang po. Gamay Ha? Butang magyapon ni division kay Baktin. Butang man ang division. Maura na kadako dito. Tutoy. Size.
Nakapalit ka mak wala. Og To kong giingon. oh. Mo to itao diha. Pasok ko na? Hmm. Sige, baka maumod ako dito. Oh. Mapakilid to ah. Gidot yun. Sige. Plaster. Wala na. Mapakilid ba? Ang ako sa kakon. Gaman lang isa ka. Tarimak. Basig na mo bo diha mo le say gamitan na mo bo. Maara na. Ha? Magamit ra gyapon na to, mubo dia. Atong elbow. Ba? Lagi re. Sobra, sobra oh. Kana yung sakto ra. Putler ba? Okay. Sukod ari anak-anak. Ano? Pwede ka. Ay, ring short. Isa. Ano, pag ay sa ibutong. Sa pud ari. Diba? Tara. Ganun. Tumugbo. Ganun po sa taas. Dagang balas. So, pwede ka ay mga pumbi. Lay, tingog kasi kono, hay papang. Ari ri. Okay ra mo na papang. Na. Okay ra dire kay Sino ba ito mag-iingi? Pumunta na. Galing mo. Asa butay ba? Kay gatuyo ko no. Andaman ba? Naro ba nangita ni mo gina sa iyo ba? Kita. Nang regard. Kita. Ang chat ba? Kita gana. Ili iboy. Sabang kag iboy ah. Mabayar Are. na ah. Tagay ko. Tama na yan. Kung yun na sulod re? Parero. Okay.
Asrama. Sige, ipantak yan mo. Ipantak kayo. Dili kayo mulog sa tubig na. Ito naman nilo anak ko. Lansang. Lansang ra. Ikre. Bayan. Hindi, mapay, palit mo ni. Yan. Invite mo ah. Hindi kaya bugok. Bright ka kasi. Ito. Kasya na ba to? Hindi ah. Ito po. Ano ba? Ano next red? Hindi. Hindi, lubog sa mano. Bot ng dulo. Sugya po na. Sige na lang, pasilip tubig no, baguyot no. Kinailamit, sige na pasilip. Malaglag. Kontak mo. Kila? Saktor kay puputulan ako ba? May kung estimate yan. Kuha ko dito ng isa. Kaya mo to. Kasya ba to? Try. Yan. Ibuak mo lang yun ma. Buak lagi. Ano? Buak oh. Ganti. Amak ko na lang nagsulbin. Maligon na na. No, lang to ini sulod na. Ang ko na like tabasan pa man. Be. Tul-ed. Ano? Are, Kasi buak niya. Nilalom? Nilalom hindi buak mak. ilalom lagi. Kilid. So nga, isan? Ilisin na pa man kailain. Put na kremak. Bira mo ka na akong katubang yon. Kaya magkabantay po ta kay aron magkabulog. Bantay yan, tunay mo? Aron makalikay ta ba? Sige, sunod. Dire mo na, parang tara. Parang duga daw. Malambot.
Yan tulo. Ha? Hindi ha. Bukan niya. Pasok mo na. Rapo dyan. Sige, tantak mo yan. Ano? Oh, balik eh. Ay, ikuan. Ano ba? Ano ako magduso? Araw maplat na siya. Imo man ana on di. Mainat yun siya. Lagyan mo ng solvent yan. Doon, no? Nabuka. Magpilit ka na. Pilit. Lanay na siya. Ito, parang blue. Mahilis ng blue anak. Oh, ba? Kato ilalam na. Kuano na to? Na, taputan to ano eh. Oh, tulo. Nirespilit ba? Man na lagi na, kasabot ay balik-balik. Samok. Masilo mo na ako rin. Doon sa kabila. Waki. Waki. Isog din na isog. Boy tapang. Itong bari na ba? Kwento ara kaya buuan na rin. Sulayan din natin ni Ron. Jen, isaksak sa rin puti nga wireline. Dito mo may ban dyan. Navigation. Asa na dito? Dito. Huwag dyan. Asa ikuan niya? Uy, Hmm? asa buuan? Pag Tagalog lagi. Sa to nga. Dito sa gitna. Hmm. Na. Gamay man dai ning nga. Dagong likuan. Tama na. Gamay man. Nasabi mo na ko. Dito sa kwan. Sa butangan ng balde-balde dito na. No, pa. Andon? Hindi naman ka mo Bisaya. Ay, mag-vlog ka. Ta- Tungkol? Oo. Basta mag-vlog, ito mag-tumulong na mag-isaya. English, Tagalog, ina. Ta. Ano ginagawa mo dyan? Ito ba? Malaki ito. Oh yan. Malaki ito. Oh yan. Ay, kanaduan. Kontong, sobra dyan. Ah, pituyukon pa lang mo, ma. Tagtang na ron. Ayan. Yes, sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. Iya, ina. Sa chinilas mo, nakaitim. Short mo, nakaitim. Sa ina mo, nakaitim. Kalo mo, itim. Mukha mo, itim. Wow, doon mo. Natawa ka doon ha. Nakakain. Bawal na lang. Puro naman ka itim eh. Yung itim.
nagbulto na bang puro itom. Okay, explain mo na. Ha? Ulan pala, lit pang tagkalitanin na. Tagalog na noon tag... Dayo na. O gani ka maliti at dito tagbalay nga gabas. Singgit-singgit manuon. Sige, singit. Sige, singit din ako. Oh, mauga na yun. Mauga na yun ba? Mauga na yun ang utok. Ikaw na ang mauna. Manong ko. Isulod to ko. Basa pa man eh. Flammable food. This is flammable product and proper handling is required. Ay, ipantak ko na. In a school with Ah? convert in Dito. a Ah, yan. Ina-ok naman ni Mac. as in Oh, sakto nung nan-ok. No, natawa ba na ok? ko ah. Kuring ko na. Okay, butang sultan. Ay, tawa na. Ay. Bakit ka nandito? Ha? Bakit ka nandito, ha? Madaling aski ka na, Len. Ha? Bakit ka nagbuhok, oh? Ay, ang paglagyan mo. Na. Ikatawa. Ikatawa. Nawo. Naulaw. Naulaw. Hayaga kay kita mo yun ang Hmm. kalumutaw ni. Wata. Nawata ina, wata. Smile, smile, smile. Ready, smile. Hmm. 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 Nipay kay siya kita iya Kaya mo papa. sinakitaw kay Hilom, no? Smile lang. Okay lang. Kaila din na ni Mamak. Yeah. Hala. Mr. Ben ko no. Katawa Mr. Ben. Where are you? Mike Enriquez. Mike Enriquez po nakatutok 24 oras. Giubo. Sagot na. Excuse me po, hindi ko video yun. Excuse me po, hindi po COVID yun. TV lang po. Plus na. Plus na. Isa, wala. Okay, dot. Dek, abot sa mga buwan. Pinising na niya. Pinising na niya uma. Hmm. Ano yung sekreto ng mga buwan ko? Ha? Wala, ikuha mo ng buboy. Ganit tagniya tigaali kada gyud tagno. No? Drama din. Kumbagay na. Isang unsa. Bagay gini isa. Sumbagay mo na niya. Ah. Isa. Dagan gun mo kuan na. Dagan mo. Usay dagham mo. Mo view? Mo subscribe. Dito, haba dito eh. Mataas dito eh. Kuha na itong taas. Saan? Tunda to. Dito, piyak. Ay sagliw-liw ka kay mag kuno tandog. Practice.
Tagalog boy kay mag-vlog ka bataan eh. Oh, no? May munid ni. Higyan sa to? Higyan no? Tapos ang laban. Dili madawat yung artista ng bata. Ula, dili ni mapares ni Tia. Uy, Leading man ni Tia. Si Tia na ba artista nako? Kuhaon. Nga ikaw may aktor. Ha? ako may kontrabida. Karibal mo. Aso to. Ako may kontrabida, pati lang mo boy. Uwata. Ikaw may silbi amahan ni Tia. Oh. Parusahan ako si Buboy. Sulod og batulina. Sulod ba rin? Magkontrabida di ka doon. Dili di ka magkauban. Dili, kontrabida. Saan ka na Buboy no? Ako ang hitman. Wala ka, lito lapid. Nga gare. Sinaw na din mo rin. Wala pa man. Pwede mo ikaw ang taas ko. Ikaw na oh. Nasa harapan ang kamera mo eh. Ang pastor ba? Pastor mo. Mikael. Ano yan, Mikael? Dito. Bigyan mo ko. Isang buti lang. Wagisan. Kilig. Oh, lagyan mo dyan. Mauna? Taas tara. Hindi magkabot ma. Abot na. Sige, iko. Ayan na lagi. Abot pala. Sakyan. Len, ito sa rin puti, Len!